Hi guys, tanawa ninyo ang usa sa pinakanindot nga coastal road. Grabe kanindot o grabe ka relax ni tanawon. Limpyo kaayo o dili kayo traffic. Ganahan jud ka nga magbalik-balik diring dapita. Nindot usab nga magsuri-suri diring dapita kuyog ang imong pamilya tungod kay malingaw mo og lakaw-lakaw diri sa ilang boardwalk o mawagtang ang inyong stress nga maglantaw-lantaw sa dagat nga may hangin nga perting ninduta. Usasad kini sa gitawag og highly urbanized city. Ang tumong nga mawagtang og matubag ang kahuot sa trapiko sa syudad pinaagi sa pag-divert sa mga pribadong sakyanan na moagi gikan sa downtown area. Dili jud mo mapul-an og balik-balik diring dapita. Tungod kay limpyo og hapsay kaayo ang area sa dagat nga makaagni og sa hangin nga makarelax ta. Kanindot aning lugar, mura sad ta og naa sa laing nga isla. Kung gusto mo mo relax og makawagtang sa inyong stress, ayaw na pagduha-duha. Busa ka mo, suruya na kini ninyong lugar. That's all for today's video. Thank you guys for watching and please don't forget to like and subscribe Charlyn Neri Vlogs. Thank you!